lang hilin eh. Dako day, bingsik day. Kusay. Kusay, kusay ka habo. Ha? Kusay ng habo. Pinasawa nilo. Kusa-kusilyo na ikaw. Kadugan nila talahin. Kusilyo. Kusilyo. Takot. Saan na? Para mo usor ko. Usor ko kat. Mads, Prayer na sila. Yan, Anthony. Maudi hapon. I-add ko ka. Salamat, ma'am. Ma'am kakarot. Ma'am, ate. Uy. Lutuanin ka kay may ibyugan o may bibigyan na kasita. Ano man? Pag mo ko na-igaws na. Uban si Mads. Karungkuan. O, magsabot mi. Magsabot mi dani. Kaya maghatid man kong sarungsong. Tapos Karong 31 sa hapon. 31 sa hapon ang kuan. Kaya dyan man ang kuan. Kanang sa katawagan niya. Na, wa magkay gamay. Ito naman gutos ba mga Kon, to? oh, so please, gawas na. ang bana na magpangita nas di mo. Maglaag makalaag ra gid ko kuan. Saksak sa ay, padubli ay, kay nas kuan. Ako magsasekondary maring. Mali. Si Mads Aisa. Dubli ha. Igawas na kay maniod to na. Gutom na na. Hey, mag-lead sa. Papat sang kitapuhan. Para naman sila. Pwede mong bata. Karon nice na na jud kay kuan. Oh, mga sila. Dahil Wala sila. adto ka bukid sa Valencia. Valencia mangkulit na. Tapos bye. Balik day. Namli si kuan. Lanaw. Asa ba agiun? Mga lula, why lula? Na, mag-lead na, Lydia. Marilid niya. Lead. Ano? Sige na sila. Pasod na sila ay. Ano sila? Uy, galis madamon, magtiil-tiil. Mga G. Iso na. Karong kamay. Pag sa atuhan sa nilas. Nang. Ano po? Sige na. Ah. Si Kuya. Patutok na ito pa ni Kuya. Laban sa isang kaduhang pilihan ng episode na ininom ang ginal. Kaya sila yung mga panggawas. Iyawan mo siya sa mga silasyan. Kaya itong magagabay sila episode sa ilang pagkakot. Sino mo? Nagpasalamat kami kanina na yung ginawa sa among mga kasalanan na yung natutunan sa agaw lang at sa amin. Ano ito? Sino gamay? Sabang mo. Sino gamay? Kis-kis. Matong gamay. Nasang ko ano? Ayun na! Please, Ma'am Sirig, balik-balik yun na yung mong payag. Papayag ako ang ginare. Ang tao. Pasensya na sa mong payag. Dala pa Sir Dodds. Majo ka! Kamay mo ba? Mamugas ko na mas kamot. Titeg, sabaw na tubig. Wala pa rin mo tubig. 40 taon, kinabura. Kusige na itikpan maya. Kusige. Hindi ka daog. Or you wanna put your plate? Anton, way tubig? Awas ba? Yan di Sir. Diba, pariharas poblasyon. Parehara lagi. Ade, mas Kapo day. Indo kali mas kuan nili Indo kay na. May tubig na kauwan na. Na oy to. Paglingkuranan. Asa mo dapat mo magkaw? Mga kasinay ra. Imong kasi ibang tao tuban. Lingkuran na. Lingkuran na.
Nangicharam na nimo. Hello. Si Julie. Julie. Esther. Kau na. Hindi man ka kuha na may isda, na igulay. Oh, this for me. Bona ni hagit ang anak. Tapos sila dito kay plato dito sa gawas. Nandiyan ako na sila. Nandiyan na sila gumulog na. Hindi ko kami nakapalibutan. Kuya na magandang bata. Sorry, magpusin mo kaon. Kinsa? Kinsa man na? Ikaw may kaon. Wako may nakabulit ka na. Ang kan mo di siruguroon. Uy, ang kan. Taon. Para nagsaninas kuan, kuya. Ilang ilang tayo. May yung asawa ter. Panakaw na. Si Mary Grace di ay. Spring na na. Fine man. That's my gift. Lagi ka na dito. Haning ka na may gipunit. Di ka makakarne. Manok man na, di man na baboy. Chicken gulay. O chicken man na. Sa chicken gulay. O sa chicken lumpia. Maguna, magwad. Si kuya. Dugay man ka. Undoy lagi nagpulis mo ka. Na, mami. Mami. Asa naman mo kadun. Wala noon. Ito ko, ito din saktan ko. Ito din ang kwan. Kuya to. May ang bata. Ada ng bata. Ito anak ng kano. Ito din ako. Ito na kami video. Video man. Ay te. Hala, oy, ako pa naman, oy. Kaya bisita. Please lalo na. Lula. Yes, ito ko do. Ikuan siya ka na kay. Nawahin ko, oy, kay. Julie na tayo nga, nihat din rin siya. Ako, ano po ko? Makals ko. Makalsin. Nalakaw na ito. Nay, Sige, tatlata. Salamat. Hala. Si Viola dito. Dili na si Ate. Hi. Ano didugay-dugay man mo? A few moments later. Saan-saan ka nung dugay man ka? Mas magkalatuson? Matuson. Kaya dugasan man ka? Ging na lagi gisod lagi ning na. Parang isa. May trabaho ganina. Ito na ikaw kaya na nakasgasud. Kini ka. Na. Karbi pagkaon. Asa kaya dyan na kaya ta sa regalo na na. Ito ra sud subay. May regalo ka na, Nay? Bread. Diyan na kaya sig ang ano na. Nalata kayo nagdakot si Prame. Kaado na ho. Kay? Pagkaado. Kuya lagi mo. Dali na ang tulog dyan na. Halika dito kayo taas pagkin. Ikaw rati kaya mga apil ko. Sa ibang anong joy na? Magajo? Ali day. Magajo na? Ayan na kagawad mo mga video. Diyan ang hata ito lang sa ito sa kaulin. Hangin na. Hindi ko na sa tigay hangin na parang itong bangs. Kasi nanay gilit diha ha? Ate kaya nga na kay. Ikuan. Ikuan sa nang talo. Kaya Kuya Dods. Kalan rakas. Karo po naka-video. Kuha na na. Namin dyan ikaon. Tama kalong. Nami luto. Ang ko sa mga anak.
Amis kami ni Gabriel. Pila. Tagasa mo na sila. Oh. Ruli to? Ikaw ni undo ni Ha? magtagsano. Ito ka kung magpitong ni. Magpitong tayo sa grab. Magpitong tayo sa grab. Nakita mo ko na rin bata, Flor, no? Wala ko kinakingan. Miss Intrams, ako yung manisig sa una. Ani, Si Rochelle. bata pa. Crush ng bayan. Diyan na. Ng bayan ba? Magpitong kan long. Daplin long. Buto mo magpitong sa kasadaan. Bakbe. Ano pa? Parang. Diyan na plato. Diyan luto. Kita lagi. Ay kutsara. Ano man? Magtanduay. Magtanduay. Ano sa Alfonso? Sa Flor lang. Ganito na yun. Pwede, makakuan ka ng mali ka. Makuan ka sa UTI ba? Pinja po ko no. Ambot lang basta kayo utong milong. Wala ni kasama sila. Pwede ka na mo ganan na magutong ka sa mukan. Gusto nga liso. Babang-babang. Ano lang ako eh? Babang lao pa na dyan. Kanis na dailin. Lagi wala yung buhanaw. Kalakaan ka ng mahinlo ng kuan. Mahinlo agad sa. Kana pa kanang ng mahinlo ko ng isang gusong. Kayo uling. Magtulong kayo uling. May bulin. Kaya pagpilin. Si Hirlin o si Pililin. Saan? Harlin. Ingat ka rin ko sa ilang uling eh. Ringi, mampus. Ringi, pasirli. Nangan pa na yung mga apo na nga mga upaw manang. Pero si Kia lang tayo sa buo. Lamig pa. Pabiya. Hoy. Uy, masig pa yung makakaundad to. Ninagkaw, kisa na. Hoy, ini kadang na namin sa kay Shiny ni. Hala, di naka-video kay na. O, di naka-video kay nagkanta. Sa Flor lang. Ganito na yun. Pwede, makakuan ka ng mali ka. Makuan ka sa UTI ba? Pinja po ko no. Ambot lang basta kayo utong milong. Wala ni kasama sila. Pwede ka na mo ganan na magutong ka sa mukan. Gusto nga liso. Babang-babang. Ano lang ako eh? Babang-lao pa na dyan. Kanis na dailin. Lagi wala yung buhanaw. Kalakaan ka ng mahinlo ng kuan. Mahinlo agad sa. Kana pa kanang ng mahinlo ko ng isang gusong. Kayo uling. Magtulong kayo uling. May bulin. Kaya pagpilin. Si Hirlin o si Pililin. Saan? Harlin. Ingat ka rin ko sa ilang uling eh. Ringi, mampus. Ringi, pasirli. Nangan pa na yung mga apo na nga mga upaw manang. Pero si Kia lang tayo sa buo. Lamig pa. Pabiya. Hoy. Uy, masig pa yung makakaundad to. Ninagkaw, kisa na. Hoy, ini kadang na namin sa kay Shiny ni. Hala, di naka-video kay na. O, di naka-video kay nagkanta. Hindi mamutan-awag ko. Precious! Katang isang. Upaw, tanang ko lupaw. Tanang ko paw. Mila, be. Kay Bugay. Ay, sus. Ano gusto mo kag-awon, ha? Okay na tayo. Nagana na.